Sa silingang lalawigan sa Bohol, sugod sa Agosto 6, sirad-an na sa lalawigan sa Bohol ang ilang mga border sulod sa 14 kaadlaw tungod sa hulga sa Delta variant. Ginidan una nga makasud sa lalawigan ang mga returning residents ug mga turista nga gustong mobisita sa Bohol. Sa Executive Order No. 37 nga gipirmahan ni Bohol Governor Arthur Yap nga kansilado una ang mga domestic travel paingon sa Bohol sugod sa Agosto 6 hangtod sa Pitsa 20. Sulod niining mga adlaw hinggusgan usab ang pamakuna ilabi na sa mga senior citizens ug sa mga tao nga adunay mga maintenance nga giinom. Magpadayon ra hinuon ang mga biyahe sa mga cargo ug sa mga authorized persons outside of residence. Hinuon pangitaan sila og negative PCR test results. Sa pagkakaroon, aduna nay 10,081 total cases sa lalawigan. 1,817 niini mga active cases. Nakatala ang lalawigan og tulo ka mga alpha variants, usa sa beta ug duha sa theta.